Mayong buta guys, naami karon diri guys sa Basakan guys sa Kungugangan guys unya. Mo ni siya kinabuhi sa bukid guys. Ini mag-ani magtanong na pud guys. Unya karon guys, atong testingan guys nga kanang kamaw bata mo turtle guys. Atong testingan ning kinabuhi sa bukid guys. Kinabuhi sa mag-uuma. Nata karon sa Basakan guys. Alitrik, kau ba sa akong akong bata guys, si Patrick. Guys, karon guys, 101 karon guys, kay naay low pressure sa Luzon. Karon guys, atong testingan guys ang kanang trabaho sa mag-uuma. Guys, ang operator guys. Yan tatawag guys sa tripulihan guys. Kamabag ito mo. Trabaho sa mag-uuma guys. Ito guys. Guys, paguman ko sa akong misis guys, si Raymond. Usa pud ka trabahante diri sa usa ka mag-uuma guys, si Raymond Bungkalis guys. Mo ni siya kanang nagdala sa kanang operator diri sa tractor guys. Tas dako gining Basakan sa akong ugangan guys. Mga 5 ka hektarya ni guys. Hello guys, hello guys, Alik bala ko. Hey guys, what's up guys? Atong testingan ni guys ang trabaho sa mag-uuma guys, ang turtle guys. Kamo ba mo turtle guys? Murag kuan pa jud kay nang di ba jud Abi hangat ah. Hindi lalim ning trabaho sa mag-uuma guys.
O karon guys, na akong ugangan guys, kuha po siya guys, nagsapil sa yang wasak guys, unya kuha siya guys, nagkuha sa yung kabaw kay kuha yun guys, kay isapil yun guys para mapantay siya guys na hangat guys. Kay murag na pantay na guys, kay isapil naman sa akong ugangan guys. Kay pila ka adlaw ani guys, magtanom na guys, unya tapoy naglarot og mga sabod guys dito para itanom. Testing tag traktor guys, gabi nga ta guys. Guys, mo testing tata mo dasa kabogos, pero naana siya kanang kuan guys, sign guys, hindi siya basta-basta kuan guys. So say mudagan ng kabaw. atong to guys, ang naglarot sa tagod guys para itanom na guys. Okay guys, nata karon guys, muna sila ang larot sa tagod guys para itanumay, pila ka adlaw itanumay ni. Muna siya guys ang kuan, itanumay sa akong ugangan guys. Tara guys, nana sila na ibot guys, na tagod guys. Muna siya guys, muna ang itanumay guys na pila ka adlaw ni guys, itanumay niya ni guys, sa mananumay guys. Unya samot guys, kaya kita kamo ani guys kay lisod guys ug ato ning ibton guys, mga larot ni guys na guys. Atong tanaw diri si Imam guys nga naglarot guys. O ni guys. Mo ni kinabuhi diri sa bukid guys, mag-uuma guys. Ma'am, tagpilag butok kay ay nga ma'am. 1.50 day guys ang sa ingani guys sa kabutok ngani. 1.50 guys. Di kayo kuan ma'am, di kayo lahi. Humok na daw kay iba-abunuhan man ning tagod sa akong ugangan guys. Guys. Uda ko puni iyang basakan guys. Mo siya itanumay ni guys, ini ka human ni. Tarot guys, itanom ni guys. Punta sa atong channel guys. We'll back the channel guys. Anata karon guys kay nagtanong na po sila guys. Mga mananumay guys ni Raymond. Mo siya leader sa pinakusgang mananumay guys. Okay guys, atong i-try guys og makamaabot gyud ta mo tanong guys. Ning kinabuhi sa bukid guys nga mag-uuma guys. Ready guys. Let's go guys. Tara. What's up guys? Atong tagod guys, mo na itanumay guys. Ato karong guys, atong kanon nga makamaubag yun ta mo kanon guys, o mo sabay ta ni Rimon guys, o makasabay ba yun ta sa iyang kapaspason mo tanong guys. Ready guys? What's up guys? Let's go guys. Amazing!
murag video mo guys, sobrang dita kaapa jud guys. Kay kining tanom guys, og di po ni matarong guys. Makuha po ni guys kanang mga pilo guys, di ni siya mabuhi guys. Munang di sa nato pahinay ka guys kay murag kanya guys kanang sayang ra pud ag humay guys kung di mabuhi guys. Di pare sa kini mananong bay guys sama ni Rimon nga gabi ka paspas mo tanom guys. Muna guys, salamat guys sa inyong pagtanaw. Ang ginaot ko nga kamo nagmalipayon. Kunya ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel guys. God bless guys. Daghang salamat, God bless.